tanan bang anak sa Dios or tanan bang nakadawat na kay Jesus Christ ilang personal na Savior, automatic ng member sa body ni Jesus Christ nga mao yang iglesia. Muna atong pagatun-an karon sa atong daily devotional. Mayong adlaw, kini si Pastor John Encargues. Welcome sa atong daily nga devotional. Na kung namoy mga Bibles, palihog tag-open din sa Acts chapter 2 verse 41. Then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Naidua ka major ka mga butanga atong hinumduman ni nga message nato. Ang family of God ug ang Church of Jesus Christ. Duha ka butang, ang family of God ug ang Church ni Jesus Christ. Ang family of God gi-compose di siya sa tanang saved nga mga tao. Tanang tao nga nakadawat kay Jesus Christ nga ilang personal nga Savior. Unsa may imong denominasyon na aba ka nagsimba sa laing relihiyon, as long as naka-receive ka kang Jesus Christ imong personal Savior by faith, makaangkon kag kaluwasan. Atong klarohon na nga dili usa ka relihiyon lang ang maluwas. Actually, tanang tao pwede gyud maluwas. Ma-atheist ka, adto ba ka outside sa Christianity, ari ba ka sa mga sa umbrella pod sa Christianity, daghan mga relihiyon pod sakop sa Kristyanismo. Ang ato gyung formula sa kaluwasan, as long as there was a time in your life nga nirepent ka sa imong sin, and then midawat ka nga si Christ imong Savior, imo siyang gituuhan nga only Savior lang gid mo, pwede kang makaangkon og kaluwasan. Now, pagka-save nimo, pag-receive nimo kay Jesus Christ, automatic kang nimong part sa family of God. Unsay pasabot ng family of God? Mo bitaw nang gitawag na to og Father ang nasa heaven, nga kita iyang kanakan, kay part sa isa ka dako kayo nga pamilya sa Dios. Munang brothers and sisters atong tawganan. Pero ma-address or matawag pod nato na sa mga kapareho ra pod nato nga dunay relasyon kang Ginoong Hesus. Regardless sa iyang denomination, as long as saved ka, as long as nakadawat kang Jesus Christ, we are brothers and sisters in Christ. Isa lang atong amahan sa langit, no? So atong klarohon nga ang part lang sa family of God katulang naka-receive gyud ni Jesus Christ. Ingon ang John chapter 1 verse 12 bitaw nga tanang ni receive kay Jesus Christ, gitagaan sila katungod nga mahimong anak sa Dios. So klaro na nga verse nga dili tanang tao di ay automatic anak sa Dios. Dili tanang tao, katulang tao nga ni receive ni Christ by faith. Namora ba niya ato na dak-an biya bata pa ta sa una, ginapaampo diyon tag Our Father which art in heaven, di ba? Naman nga prayer sa Bible. Pero dili di ay tanang nagpray anak nga prayer gidawat gyud sa Father. Kay nabi da Our Father. Na dili biya tanang tao di ay automatic anak. Di ba lain pog kaayo na magtawag nimo og Father niya, dili nimo anak. So dili tanang prayer nato gitdungog gyud sa Ginoo, kay dili tanang tao anak yun sa Dios. Then pagdawat nimo kay Jesus Christ, dito pa kagihimong anak sa Dios, dito kaniyong part sa iyang family. Pero hinumdumi ni siya nga dili tanang part sa family of God, automatic ng part pod sa Church of Jesus Christ or sa body ni Jesus Christ. Unsa man di ay requirement para may mo kang part sa body ni Jesus Christ. Now ang requirement nga may mo kang part sa body ni Jesus Christ, duha lang. Number 1, dapat save ka. Dapat naka-receive ka ni Jesus Christ ng imong personal Savior. Dapat naa kay personal relationship sa ni Jesus Christ. Number 2, human ka maka-receive ni Jesus Christ ng imong Savior, kinahanglan kang ma-scripturally baptized. Ang baptism mo ni way nga mahimo kang part sa local body ni Christ o sa church nga gitukod sa atong Ginoong Hesus. Now, muni atong verse nga gibasa kaganina, ingon si Peter. Sadang si Peter nagwali sa day of Pentecost sa Acts chapter 2 verse 41. Then they that gladly receive his word. Now, hinumdumi si Peter ang nimong spokesperson din in behalf sa church during sa Acts chapter 2 sa day of Pentecost, no. Na 120 members din si Peter ang nahimong main speaker nila. Then thousands of people ang naggather ani nga time. Samtang nagwali si Peter, giwali niya ang gospel, ang kahimtang ni Jesus Christ nga si Christ ang ilang savior. Pag abot sa verse 41, ingon ang Bible,
tanang mi-receive sa pulong ni Pedro. Tanang midawat ba mituo sa giwaling Pedro. Sa to pa tanang mituo nga si Christ ang Savior, no. Human sila midawat sa kaluwasan. Ingon din sa verse 41, then they that gladly receive his word were baptized. And this talks about water baptism, baptizo, ang immersion nga baptism, katong pagtuslob yun sa tubig. Now, human sila gibautisman, ingon din and the same day, there were added ang dimension. There were added unto them about 3,000 souls. Na gusto na ko klarohon ng term nga added. Gidugang ang 3,000 nga gibaptize ngadto sa 120 nga existing na nga members. Actually 120 ni sila daan dinhi. Kung tan-aw nimo dinhi sa Acts chapter 1 verse 15. And in those days Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together were about 120. So wala pa naabot ning Acts chapter 2 verse 41 or ang day of Pentecost, nag-gather na ni sila sa upper room sa Jerusalem nga na sila total number nga 120 believers. Pag abot sa Acts 2:41 kay ganina, naggawa sila o nagwali si Pedro na 3,000 souls ang mi-receive sa word, ang midawat kay Jesus Christ. Then ang 3,000 souls gibaptize anang adlaw mismo. Grabe ni nga mass baptism ang nahitabo. And then human sila gibaptize ingon ng Bible, they were added. Gidugang dayon sila. Nganong gidugang man? Kay nana mo existing daan. Nanay grupo, pundok sa mga believer. Nanay church naglungtad daan sa Acts chapter 1 pa lang. Nanay 120 members nga church member nagpray sa upper room. Muna pag abot sa Acts 2:41, gidugang na lang tong 3,000 souls nga na-save. So atong naklaro nini nga verse nga human sila gibaptize, gi-add sila, gidugang sila. Ang Acts chapter 2 dili nimo ang birth sa local church ni Jesus Christ. Kay kung dinhi nag-start ang local church ni Jesus Christ, dili unta dugangan ang existing na kun dinhi gid unta nagsugod ang church. So gidugangan dinhi ang membro sa church. So one way nga mahimo kang part sa body ni Jesus Christ or sa local church sa atong Ginoong Hesus pinagi sa water baptism, scriptural nga baptism. Usa ka bautismo nga kinahanglan nakadawat sa kas Ginoo and then ituslob ka sa tubig, hawason ka sa tubig kay nagsimbolo kini sa kamatayon, pagkalubong og sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Ug sigurado apod nga authorized na ay authority ang iglesia nga nagbautismo nimo. Hinaut higalig so na kay nasabtan karon kung na kay mga pangutana pwede ka mo message nato mag-ampo ta. Ginoo salamat nini mga oras sa Lord sa imong reminder unsa ka importante Lord nga mahimo mi part sa local body ni Jesus Christ. Ginoo tagay mig enough understanding, tagay mig humbleness sa mong heart Ginoo. Unta Ginoo mo search gid mi Lord among i-compare verse by verse, scripture by scripture Ginoo kung asa gyud Ginoo ang tin-aw ug makahatag na mo tinuod nga pagsabot Ginoo. I-bless ang tanang naminaw karon Lord. I-bless ilang decision Ginoo pasaylo amis mga sala. In Jesus name, amen and amen.